32. Mateo 15, versikulo 32. Ganun, nakita sa Ginoo nga nagluya ng mga tao. Basahan na taon sa hinungdan. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinud-an o giignan. 15:32 sa Mateo. Gitawag niya ang iyang mga apostoles. Unsay giingon diri? Yo, naluoy ako niining tawhana. Mga tawhana, naluoy siya. Sa pagkita niya, naluoy siya. Ano ka? Kay tulo na kaadlaw nga sila nakig-uban kanako og wala sila'y makaon. Nagsakripisyo nga mga tao no, tulo ka adlaw kuno walay kaon. Nag-uban-uban na si Ginoo. Ito pa, nagpuasa sila no. Naluoy ang atong Ginoong Jesucristo sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mauna nga kining mga tawhana interesado kayo nga mosunod mga lagad sa Ginoo kay tulog adlaw way kaon. Doon na sila interesado. Dili ko gusto nga magpaulipon sila sa walay paulion sila nga walay kaon. Tingali unihag pangyaban sila sa dalan. Muna nga kitang mga Kristohanon, di kinahanglan nato nga naay Dios nga magig-uban nato sa tanang panahon. No? Muna nga kung walay Dios nga mugian nato, walay pulong sa Ginoo nga mugian nato, usahay kita mapakyas, usahay dili ta maluya ta no. Muna gingon ni Apostol Pablo nagsuon sa mga buhat 14 bersikulo 22, ilang gilig-on ang mga magtotoo. Gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo. Nanudlo sila nga kinahanglan moagi kita sa daghang kalisdanan aron makasulod sa gingarian sa Dios. No? Ora nga ang Kristohanon angay di na nga dasigon. Kinsa may mudasig matud pa ni Job nagsuon Job 4 bersikulo 4. Ingon ang pulong sa Ginoo nagsuon matud pa ni Job, ang imong pulong nagdasig sa nagpatindog kaniya nga naidusmo tungod sa kakapoy o kaluya. Muna ang pulong sa Ginoo mo ni mudasig nato. Usay kitang mga Kristohanon, doon ay panahon nga maluya ta no. Mapukan ta sa pagpangalagad sa Ginoo no.